reminders, no? Nganong importante kayo nga atong i-dedicate sa kabutan. Mo na din niya ako ang business karon sa 2024 og akong first nga business nga water refilling station og ang pangalan sa akong anak nga si Ziki. Sa akong edad nga 34 muna akong naabot og akong nunaan nga business nga gikan sa akong hinaguan nga natigom na ko sa abroad sa Saudi as a waiter. Muna akong ambot og siguro para sa ako siguro nga business kay naplano gid mi sa akong misis sa una mo gid nga business sa mga iputap pag nanami ipon nga may mga tigom nga magsigamay sa sumusunod na mga tuig pa unta kaniya mga business bless pag-ayo sa Ginoo dako pa ang among mga plano kung dili lang unta kaniyang maabot sa mga business na uban sa giya sa Ginoo unta kini malambo para sa kadaghanan katabang ta sa pamilya katabang ta sa igsoon pa labi na nga na ko anak na makahatagtag maayo kay kumasaya sa akong edad nga 34 para sa ako ang late na ganit nga nagsugod ko sa business dapat sa mga 20s pa lang galaw na ko nagsugod ako para makapalo na jubon sa pag business pero sa karon muna akong first nga business punta gihat ko sa Ginoo pandagan akong nahuna og akong pagkakugi nga unta di ko laayon ang mga business dili unta iyahang i-bless financially i-bless ang pamulong serbisyo unta maayo nga dili suko ang among customer i-bless ang patubig nga unta pirmi nga lami kaya matut pa sa uban dili sa mga lugar ganansya na sila sa tubig walang sa kung i-share karon hope you enjoy lantas mo video unta po karong coming 2025 na mabot next year unta kuha na ko ang or dasigon ko sa pag-vlog